Asa manggod karon? Ha? Di ba dito na magkaglawd? Aw. Uli ta kay na may baon. Tus ipinaon itagbo na rabon dya to daghang managbuay to ah. Tanyo na. Aton nyo. So ano junior ito hinangay katog. Saan yung orasa pa din mo ni uli? Na. Murag itugnaw man. Alas 4 po kuno ulit. Ay. Kuko. Kuko. Kukos baka. Sa paglinog daw. Ito may munisipyo. Unja, naon sa mo sila ato paglinog ah. Nanggawas po sila. Hadlok eh. Taon ba dapat to? Murag nilinog ng po gabi eh. Oh, Asa po ito isang gabi eh. Alay, murag tutuod nag-oras ra ba, alas 9. basta lagi galaban. Hantod lugaron, gikabuhi man ko. Mura na mo. Kung ano, yung katalagman. Gihinay-hinay na tag hinay-hinay na tag painom duman eh. Dili jud kita joy magbuot. Na ay joy Ginoo pa. Oy. Ha? Naunsa din ang tanom na ana? Kanaog na ba? Kanaog. Di. Go. Hinlo na agbalay, wa na kay bukong. Kusa mamulang ba to gabi ani Bert? Unsa man to? Ani ba? Di adto di lagi nun atong unahan. Di ana ra may kusog kay gabi eh. Ay lubong. Kuha mo, kuha daw. Wa na ni balik na sa Tiger, wa na mo kuan. Di po na mo kilog tuwas na. Bulinaw ra. Pag mangahong si Alben, manlabo na. Dugyan lang ako kauli. Dugay mo kayo kauli. Lain bawon na to. Ni-plaster ako kay bulaga ko. Samsaw, manindong, niglingkod no. Ray, uli pa ko. Uli ko. Gasunod, may birto. Una ko nisa gamay. Wala dyan mo, di ko na matabag bawon. Datong laon, dura ko nga dagpit ang bawon. Oh, murag nilinaw ang buntag, hal. Murag nilinaw ang buntag. Pero kanang na ay gaitom, habagat ang hangin na. Habagat man itong igo mo, gawas tong Garcia. Ay, wala kang kabot itong kilo. Bagat na na, mabitang niulay ko kay tayo.
Mapadadon tayo ni ba gihapon. Champion ha. Pero ba siguro ito kung nagbayang bungoton lang ya kanahon lumunok ka eh. Nagtaon kaya. Ano ko pero malit akurat diyan. Katong ikaipat. So patakta mo. Wala daghanan nimo do, katambak na do. Medyo nga karang kuwan tulong sa day. Pilahan nga sa toy. Nga umat nga umam ito linog dapat sa unam ito. Di para sa una daw nga kinto-kinto? Tuwa kay pagana-ana, gi-ana-ana. Kinto-kinto lagi. Ha? Ulihok jud ning yuta na. Oo. Pinapalhin magakuan sa kayan. Oo. Dire mo to lang bangila ni. Bisan ko ganang siminto kay mura man gyapon dai nagbagbawad og baglinog. Sa una nga kang kani agliki nila ni tadlas man na. Sige ngadto pa ingon. Oy. Naday ko na ni? Mana na hospital. Oh. Naday liki ani? Na ako ka nagliki. Hoy. Hadluka man ni. Naday port line. Gigan na nini kana na ana. Diha na diha ang liki na. Ngadto pa ingon. Laom kayo, dumawan. Laom kayo, pero after saya ka nang nagbalik og linog, ang mga bunbun. So mobalik po og bunbon. Ano ba? Kayo na ito, pero narumbo ng tulay ba? Hadluka po dani no. Pero apa wani nimo wa pa lagi ma nimo. Ako ang liki ang tanaw laom do. Na dinhi ako nagianan murag dinhi ko kaputo ba. Sa Cebu matud pa ug wa pa kuno tong mga buho bitaw arang jud kuno tong kusuga kay kanang Ana man gud mo ungawa. oh namo kuno daghang hungawanan. Tingnan mo kay mga bunbun mo magsik man sa babaw. Oh mugaw sang lapok og yuta og bato. Gawa sa mga lapok-lapak. Hadluka pa na. Ini nagpasabot ng humok ni nakita din. Subay-subay ra ba ng linog anang liki? Dinhi ka nagliki mo kuha ni parahan ka. Digital na. Wala mo kataan no. Bawra ng gabi mata. Lagom yang nga pagkatan ba. Nah, pagka uli na. Umar Ilang baon. Labay mo ito gahapon kay na naman kuan ko. Bisa may una nimo giadto okay, repair aret kan. Naman kasto bongbong. Murag siap yun siguro to. Tabunig imong ulo. Samaw kayo. Samaw. Aso kay helmet na og nedakop. Nakpanta. Muna na mo ang kapihanan tungkuanan. Butang taglamisa ana no. Nasa makabuhi ni nga. Abon ko ni diha kopot. Ang ngayon man pug view. Samos na tumihigop og kape oh. Oo. Pahigo pa kuno kog kape be. Tangkis man.
ko kay tamis ka adyo. Sige kay og sa sulod ingna ko mga pika. Ah, Kay di ka may hong ibutang asin. unsya. Oy, dungagin nagtubig bert eh. Sakto ra ni. Tamis ka magkuha kog to kwan. Ayaw na. Maanad ka ana. Tadi man. Burog di mainos ka tamis. Sarap. Sarap sa imong mata bantay na imong kuan ana. Ayaw lang komplik tiil kay mutian ka na. Na. Ah, gisalit dan o Rosil doy. Doy. Sa lipod gani ikaw di makita. Ay pasalit di ba? Robid ka unya sayo. Daw na rin magbuko pa og makoy. Pero natata ng patay. Na mura. Medyo siguro to makakuha na ng load kay ako na ako'y Tingbayan na de wifi? kabuag sa itong ilang pantawan eh. Ganto eh, nasa uma, ako ray matao, pamunawan mo na. Sagol ni mo to, pamunawan mo na lipa sa tairing ha. Basta nangiring makita na, laduag na gana na eh. Sudan na to Bert. Sudan na to? Pagsew, Ha? pagsew. Paksiw?